Daw nahimong mini reunion sa mga cast sa First Yaya human pipila kanila nagkatapok sa 18th debut birthday ni Patricia Coma. Si Patricia Coma, usa sa mga gihigugmang karakter sa First Yaya hangtod na sa First Lady. Mitambong sa birthday sila Sparkles Cassie Legaspi, Pancho Magno, Kai Cortez, To Reyes, JD Dumagoso, Gab Yabot, Muriel Lomadilla, and of course ang First Yaya herself, walay lain pa nga si Sanya Lopez. Gipalili nila Carmina Villarroel o Pinky Amador ang makalingaw nga behind the scenes sa ilang taping sa #1 afternoon prime drama series Ang Abot Kamay na Pangarap. Si Carmina ang gadala sa papel ni Lynette, samtang si Pinky ang gadala sa papel ni Moira. Ngano kahangga kuyog sila sa usa ka eksena kanang dungan tangatangan matag hapon sa GMA Afternoon Prime. Sparkle comedian Buboy Villar mapasalamaton kang kapuso primetime queen Marian Rivera. Nag-throwback siya sa mga panahon nga nagkauban sila og trabaho ni Marian. Ang kanhi kapuso child star nakatrabaho si Marian sa TV series nga Darna, Jezabel ug Amaya. Samtang, sa unang simana pa lang sa kapuso mystery crime series, ang Royal Blood, aduna ni buot mo patay sa amahan ni Napoy nga si Gustavo. Pagkagabi, giambush sila Napoy kauban ng amahan, apan napakyas kini sa ilang tinguha. Mitaas ang pagduda ni Napoy nga anaa lang siya maigsuon ang gusto mo patay sa iyang amahan. Kinsa kaha ang nagpaluyo sa pagpang-ambush, kana ang dungan tang sayran ug tutukan matagabi pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.